kay di siya mo move, stabilize kay siya. Ha? The way you see me, the sheep is so clean. The way you see it so, the sheep is so clean. Yo, what's up? This is Jomel G. So, kay hilig ba dyan kaya ako magbat-bat og video sa akong vlog, mas nindot mo siguro nga na ako yung stabilizer para sa kuha sa footage akong video kay sa akong DSLR nakapalit na ko gimbal stabilizer sa kuang DSLR na ko'y stabilizer para sa DSLR. So, manual ra ni siya. Dili siya automatic, medyo bugat. So, akong gamit karon sa pag-vlog sad is naasad ko'y magamit sa kong smartphone kaning gamit na akong pag-video ron. Then kailangan nako para dili na ako magsiglisod-lisod og kupot nga ana unta sa kamot. So, kay kung magsige ba kog anas kamot kay magkurog man siya. Mas nindot kit niya i-try na to nga ato sa ibutang og ato siya itauran og stabilizer. So, kailangan ta mo palit. Muadto ko sa SM Cebu. Well, maghuwat ko sa kamigo kay iya man daw ko kung kuyugan. Mag-ari na to siya kay nag-ilis naman to siya. So, tuwat lang ta mga pila na lang ka minuto. Then kani sila kay is gamit gyapon ni nako para sa video. Mao gyapon ni ang kani ako ang tripod og akong stabilizer sa DSLR camera. Palit ta og gimbal stabilizer para sa akong smartphone. Sige, bye-bye. So, karon guys, nagsakay may tricycle. Padong kami adto sa mga conductors para adto sa terminal sa Bihar, no? So guys, kusog kay ulan guys. Sort. Kusog kay ulan. Hotel mo ta. Abot kami, so kailangan namin muna og. Hey boss, salamat. Yeah, what's up? So, kailangan mato sa kugkuan. Magkuha ko sa kwarta kag ipadala. Mag-receive ko sa kwarta. Kaya sa kapalit king. Agaraga kag pagaligid ko. Ragos pagar magasigi aga. Pagaligid ka gaw gunaga. Nyagan na galag. So, masod sa ko diri kay magkuha ko kwarta. So, guys, hindi na ang kwarta nga ko ipalit. So, tara, aga na tayo, bye. Okay guys, so nakasakay nami og Bihar kay para largo na sa SM. So what ka lang may mapuno, so kami tao mingaw kastanan. Nalo na kaya, gusto na kaya. Sabi na kay katong vlog. Gusto na kita na mo. Pultang. Pasensyahay lang ni kay first time pa rin nakasakay Bihar. Ingon siya. Ingon na ni din Bihar gusto. Kuan din ang Bihar gusto kanang induta dis Bihar gusto. Bugnaw din ang Bihar gusto. Okay, first time pagit siya. First time po niya nadungog nga ang Bihar ko no ngano daw ko no magtukar. Oh, first time pagit siya nakadungog nga naitukar ang Bihar. Diyan na ginato. 50. Dua SM. Jeez. Kaya. Thank you.
Wala kalimtan? Murang mo gidagat. Ano ta dito, King? Kani? Ha? Ha? Unsa? Mo din na isim dira de. Lapos. Mao na daw ko no ning SM ko no. Wagid siya kay Bao nga mao na ning SM. Ang ginaugan. Mo ikarin ingon mao na ba? Unsa? Wa lagi nga mao naman day ni. Wala gyud ano wala. Pinog dira. Kani oh. Uwe apo sa dito. Oh yes, ang kauban eh. Karon pagitaon siya kaanhi. Karon pa daw siya kaanhi daw. So guys, Suppose ba? so guys, abot lagi mi sa SM Cebu. And dapit sa Mabulo. Si Sir de boss. SM Seaside lahi to. Tapos may SRP. Dire sa Pablo dito sa Vegas. So here we go. Ato mi sa APM Mall. Liking. Luya ni ang kuyo kay. Sana ni. Ipangita na mo ang camera shop diri. Permen ako palitan sa mga gear sa para sa camera nako. Dara. Oh, harata. Oh, dara. Anak ko dire. Kita gini mo, maka-selfie-selfie ka ba? Ang view sa natubangan. View ito mo man. Nasis So ko na. nakadili man ba? Murag kuan na heroes. So ano na yan, tan-araw na siya sa... Suggestion ni Miss Ase murag kanang smoke gid siya. Anzion. Mao din sa price lahi ra gid mo. Sa na Pacific. Symbol din. Ah, Pero yung sa pag Android ko na yung gamitan ani. ah, Hindi daw ko nung kay asin ka para sa kanang iPhone yun ako kuan mag-differ ka kung daw ko na ang cost niya. Ako na labi na mag-zoom ka. oh. Pero naba tay download na ning apps Miss. Oo na. Kaning Xeon og kani pong Oo gimbal. na. Pero tigwa na pero balas Unsay lahi og price Miss? Unsay price sa DJI ninyo? Unsay price? 7,000. 7,000 ra gyud. Ah, nya ang kaning Zion 7,485. ah, Kaya siya dagan lang siya sa dagan kuan ba pinuntahan. lalumping. mao ba? Kamera ay basta. Ano na papa pa? Mm. Ito, spray na tilo. Spray na. Kung kita sa Facebook. Gamito na ko mag-vlog ba. Okay na siya. Okay ra ni nga nani? Nakabagay ko sa? Ay ginana mo ginana mo yan. Kapwa ko. Ay mo ra sa ibahay na. Wala, pwede yun. Dagan na ka. Wala na subscriber. 8K ron. Oh, main na. Baguhay lang ko nakakuan naka sa AdSense ba. Mga nang ako lang itong gipalit. So, may final. Ito ako rin sniper. Yan nakakayars na vlog siya. Baguhay lang miss. Pero kana akong account is dugay na ginasiya. Ko Pero wala ka nag-vlog. okay. Kuan man ganang kasagaran man ako kay mag-video ra ko kana dance contest. Oh, yeah. Dagan po ganahan na. Oh, dance contest. Actually dancer gid mi. Upload lang yung mga video niya. Akong account kay na may murag mag-upgrade na ba kay kaya, pwede ba daw ko na i-connect na kuan. Pwede na daw ko na i-connect og kanang Google AdSense ano. Kay ang watch hours okay na. Mo tong baguhay lang ko na kuan. Sige, final lang niya. Kung DJI, Zion sa tumbang P3 siya gipawag na. Sige pawag na ko Zion. Kaya siya may tripod na pod. Ang kani wala pa siya tripod. Unsay tripod pa sa boot miss? Mapwede na siya ma'am. Ah, Di ba kani? Ah. Ya, pwede na ba siya ibutang pera? Magbarog lang siya. Stay mo siya oh. Na siya tripod na i-close. Ah, mao ba? Yang kato wala, bunay traka. Bunay traka. Ako kasi may steady lang siya niya. Lakaw ka gamay. Pero wala kay back up ba? Ah. Katong DJI. Ah, kani. Tripod siya. Ah. Abang, di ba, sabi mo, vlog kay Kora mo sa, Oo. okay, back up ka para Oo, gani. gano'n. Kani. Naab ni siya ilailahi nga color miss or maora gina siyang color.
Black raman ang Black lang din yun. sa mong Ah. boss. Black and white na siya, pero black na siya. 7,490. 95. 95. Okay. Kani siguro niya matistingan mo kanina bisag mo bayran ko niya pwede na ako. Ah. So guys, kanila akong paliton. Mao ni akong gipalit ma, yung gihatag na ko ma. Kaya sa mag-isagban sa testing. So ano ngayon alam mo na, kakayanin ko lahat kahit ayaw mo na. Hindi ako sanay na magpapatanga, simula pa lang ngayon ay mababago na. So ano ngayon alam mo na, kakayanin ko lahat kahit ayaw mo na. Hindi ako sanay na magpapatanga, simula pa lang ngayon ay mababago na. Mababago na, basta ka na ba? Guys, nagdagdag po kong palit para puno-puno pang vlog. So, isa ka seat nga mga accessories para sa action cam na ko. Yeah. So, good luck, good luck. Nagpalit siya kong extra nga memory card para dili na ko magkinahanglan pag mintras na ami diri ako na lang gipalit ang isa ka set nga mga accessories para sa action cam kay medyo layo pa biyahe mo. So lapo-lapo pa mo hantod na nyari ko diri sa Cebu. Okay. Guys, bye-bye. Kami. Sige. Sige, sir. Okay, sir. Salamat. Sige. Lo, ulan. Okay, guys. Okay na. Nakapalit kami. So, ako, Migo, pakita. Migo, nakapalit na siya. Mura na siya. Asa magka naka-isnat na. Snatcher. So, nami karon sa APM Mall. Tupad sa SM Cebu. So, padung namin uli. Asam ka agyan ni ulan man. So, mga unsa ta kay juguto man. Ayaw, ato ta. Takpan ay kalit. Ayaw, sakto man to adto labangan gud. Ako sa ni ko ano kung paano. Here we go. Nami karon sa sulod sa SM. Ni tami kakaunan. Asa dapita kingo. Ito bang inasal diri? Are taon na ano yung ngita ta? Taas kilin niya. Kato sa on nalagay ako raw sa palit-palit diri kanang nakoy palitan niya ako raw sa diri sud kaon ko suluplay tra lagi ako kaon li. Ha? Ako raw sa kaon. Wala mo na ka. Anong snack shake? Snacks naman din ken. Buwang.
Guys, last din akong vlog nga magkupot sa cellphone nga kurog kayo. Ay kabala ka guys, inikaw. Next na ko nga vlog, nindot na kay kuha akong video kay dili na kurog. Kay complete na ko sa accessories nga akong gipamalit. So daghang kay salamat sa mga nagtabang ug sa akong bro nga naa karon sa Manila. Salamat sa imong mga allowance sa imong gipangatag. Og sa akong mamagpapa, salamat kayo sa support nimo nako. Di na lang may mga on, ato lang may ngaon sa Lapu-Lapu, ini guli na mo. Bawi na may kaon kay kasi maatan may gitnit mo. So lipay ka siya kay nakasuot na daw siya gising. Ay sabo bus. Daw na may ganun. King unsam tong gingon king mapalit kag kamera nga DSLR king. Ano sa man to nimo paliton king? Hindi mo lang iking photography. Sila nakapagos. Hindi dagan-dagan kita ako dito no. So kailangan din maagtag ngit-ngit muli nami. So okay guys, pauli nami. Padon nami muli kay bago pa yung nakasakay sa Vihair, namis pinakalikod. So medyo gutom na, amo lang hulaton nga makaabot dito sa Lapu-Lapu. Ato lang may makaon. Basta man, gutom na. Yellow na. So, guys no, lipay guys tanan ako piko nga nakalaag na gitod siya. Nakalaag siya sa SM. First time. Ato ba nagkanong buhos ito? Tinuod bitaw. Na namin sa Lapu-Lapu guys. So, ninaog mi sa Vihair kay naglisod ko ginhawa. Then nipalit ko kuan. Kanang sana? White flower. Oh, nipalit ko kay ang akong dughan ba kay mura bitaw daghan na kay hangin sa aircon. Naglawas yun din, naglawas. Kasukaon ko gidagat ko. Bilakaw na lang namo. Nagulungon. Gikan sa Mactan Doctors, amo na lang gilakaw adong sa Grand Mall. Medyo traffic ya. Sunod nga vlog kay kuana. Nindot na kayo kuha. Di na maglisod. Kurog pa, una na, kurog pa. Karon kay ni kurog na gyud. Kurog ka ta. Ito na, di na. Welcome back sa Mambalay. So dala na nako ang akong gipalit. So atong tan-awon. Sa ba ni? Asiyay. Nasa libreng karton. Atong ablihan. Oops, CD. So mao niya akong gipalit. Okay guys, so atong ablihan. Tanaw na to kung unsa ba di unsaon ni pagkuan. Kabaluan. ₱100,000 pera o kahon. Pera o kahon. Anong branawag kahon ki. So kanya ra kag kahon da. Ayan. Tadaan! Wow! Amazing! Cheap! So many. So mga gamit ng stand. Guys, laki pa bantayan ba? Kasi purpose ani. Kasi purpose ani. Basta sa akong idea lang is para dili daw mag-moist. Hoy, yun niya Roy. Tara. So tara guys, ang presyo ipakita nyo sa ang price is 7,495.
So doon lagi dahil sa 8K. So medyo bugat-bugat na gid ay 7,495 sa kanilang gimbal stabilizer sa akong smartphone. Sige lang, at least nindot siya kuha para stabilize, para smooth ra kay kuha ang video na akong gipambuhat or para sa akong vlog. Okay ra. So matiwtig kay kaya ra man gamay. So dibug at least siya sa bulsa. Di siya mo move, stabilize kay siya. So guys, nindot kay siya guys. Smooth kaya ang video niya. Wow. Okay guys, daghang salamat sa nagtanaw sa akong video. Please visit and subscribe my YouTube channel, Junfel Gilig. Daghang salamat guys. Bye-bye.